po ako sa school ng mga bata. Kumusta po kayo? Ay, kamo po. Opo. Ayo po, nag-atod man lang akong module.
Di pa man kaya na pong bago. Elementary day, pati. Kita. Mm. Ang pagbiling ano, pamiting ni ma'am. Arin ito. Ay, kay ma'am da. Aba ko man si ma'am Kay dapat. ma'am, Baby, ano ako, ma'am Ed. Ako ma'am medyo. Oo. Ayun, sige ma'am dapat. Sige po. Salamat. Ang lakad mo, dumadaan na tricycle. Pag-uwi. Hangin masyado. Ayan, malapit na ako guys sa bahay namin. Sobrang init sa labas.